Yes, Radyoman Bernard, another day na po duga laing adlaw sa pagpaghantag nato pinaskuhan sa masakpan nato nga baglasuking tigpaminaw sa DXDC RMN Davao. Okay, karong mga oras sa diata dinhi sa Radyoman Bernard sa Barangay 3-A ning atong dakbayan nga din ato nasakpan kining usa dinhi Radyoman Bernard kasuki nato tigpaminaw nga napaminaw sa DXDC RMN Davao. Ayan, ni adinhi ang mag-inahan. Kisa pangan Beverly. Beverly, Tantoy. ayan. Apelido, Beverly. Tantoy. Unya niya man kay anak, kisa pangalan po? Alexandra. Alexandra Tantoy. Ah. Di, basta-basta. Pila edad ni mo, Alexandra? 11. 11, okay. Now, karon bagya kasama kay mama nang ato agyod nga qualification, ang masakpan na to, pakantahon na to sa RMN Christmas jingle bagya kasama kung kantigo ba? Kay og kung suki gyud nga tigpaminaw, makantigo gyud, di ba? Ma-familiarize gyud ang ato ang Christmas jingle sa DXDC RMN Davao. Okay? Sige, pero nasa import ha, mag-duet silang duha. Okay? 5, 4, 3, 2, 1, go! At makarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, buhos ng galak, ng tuwa, halik at yakap, at makakarating sa bayan, ang hingin ng kalangitan, hawiin ang lahat, sa iyo'y makarating. Gagi, basta-basta yan. Palakpakan! Okay, salamat kayo. Ato awag ang kasamang suking tipaw na tungkol di ana. Ni ana, Mrs. Dawata. Una ang atong wine, non-alcoholic wine. May. Ayan, di basta-basta gyud. Si Mrs. Tantoy may mudawat sa ato bagya kasamang gift pack Noche Buena package para sa ato ang yung Pasko panalo ka promo. Ayan. Kung giawag ang kanang mga kauban ako diri na maminaw og DXDC para makadawat pud sila og pinaskuhan. Di basta-basta yan. Okay, kanto bagya kasama ang ato ang buhi karon nga saksi o ato na pamatud-an nga naminaw sa ato ang sibihanan dinhi bagya kasama karon sa barangay Barangay 3-A ning atong bagya kasamang syudad sa Davao. Kaban ang pamilyang Tantoy, avid listener sa DXDC RMN Davao. Radyoman Dudong rin lubos bog sa atong ngayong Pasko panalo ka promo tatak RMN.